Kinaingon, gimahal ko ikaw sa ilabihan. Apan, nganong imo man ko gibudian? Mao kining hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Oo, dong. Init ka tong anak. Gilantan siya. Oh, tungod na sa grabing init sa adlaw day. Unya kalit sa muuwan ba? Aw gani, gisubawan man kay ko. Kuya Juan magudta. Kay gamay pabayas inday. Palit nila nagparasitamol dito para mawang hilanat ana. Wa gid siya mahuwas si sayang hilanat. Wa man gidong uy. Nagsige na ba siya kupo? Gahi kayang upo. Nagduda nagikuana niya ba nga nadagma na siya niya napiang. Ato na ipahilot. Sige. Atong datos manghihilot. Kanang kuan sa di itong naningil di itong tag-iya sa bahay. Duha na ako nung kabuhan nga wata kaabang. Unya, putla na nasat na sa kuryente. Ay, hinaya ra ba ron sa pamasahirong taxi, oy. Sagdali lang. Mangita tagkahuwaman, day. Kinsa man. Wa gyud makahuwam si Alvin para bayas kuryente para abang sa bahay. Wa gyud nay. Nalipay na lang gani mi nga. Wa na hilanat si Inday. Nagagastos sa gidbig tambal noon. May noon nga okay ng bata. Ang bahay og kuryente na lagi problema na mo ani. Asa kami manghuwam. Si Roger ba nga uyo ang Dolfo nagpa 5-6 man kuno na panghuwam niya suway nak. Unsaon god nga wa pa man maabot ang akong pensyon sa senior pahuwamon taon-ta ka. Balik ko sa dako sa Alvin ay ha. Kay basi nakahuwam na siya. Piliyo ko naman ako ang akong pangaman o kwarta ng Alvin. Kanarag yung doon ay klaro nga trabaho. May ikaw, taxi driver man lang ka. Pero sige magkagka-short. Unsaman na mo pagbayad yan ha? Kung manghuwam ka na kwarta. Bisan 2,000 lang ni Roger. Kabayad dalig ko ana. Doon na may higayon nga tingsakay sa taxi. Sorry Alvin. Ha? Balibal lang ko dong. Pangitan laglain ko maman dong. Ha? Dito ka na ni Roger aron mananto o kwarta pero gibalibaran ka? Uday, nasagdi lang. Hindi pa man sad mamutol og kuryente ba? Hindi pa mamutol og Ang baysad sa sunod semana pa man ta papawaon dre kung dito makaabang. Mangita lang niya kung asa ta makahuwam day. Ay, musugot pa lang unta ka nga at tatipon sa payag ni nanay. Di ganun tatang problema sa abangan. Kagamay at payag sa imong nanay ha. Nga o pagi kwarto. Pati ng bahay dayo nga way kwarto eh. Sagdi lang. Mangita lagi kong paagi aron makahuwam ko. Sige na Puldupi. Hangyo si tiyo ni mo Roger nga manghuwa mi og 3,000. Ako may muilis niya. Naaman sa akong nanay nga mutabang og bayad para ba di mi maputlan sa kuryente. Nya di sabi papahawaon sa mong giabangan. Sige. Akong inon si Tiyo Roger nga ikaw ang manghuwam. Hilig naman nagwapas tiyo da. Unya, kwapa man ka. Basin mo sugot na siya nga ikaw ang manghuwam. Si Sering ang manghuwam na ko, Poldo? O lagi unta tiyo. Naluoy ba ko ni Saring tiyo eh. Lami rabasad ni Sering nga. Besan og may anak na. Pero hugot pa itong angay ni. Bigot pa kay lawas. Sige, nasa do nga. Sikritual nga. Paniades ba eh. Kaya tagan ko sa kwartang way ilis-ilis. Sige na do, lakaw do. Dagway, bayan mo tiyo. Klaro kayo nga, katurjakton ka ni Saring. Ate noon, do, ganahan po ko aning Saring eh. Kay cute nga pagkababae. Sige na dong, ang tuwa siya. Mayo kayo nag-drive ron sa taxi si katong iyang bana. Sa tingayan sa iyang bana. Sige, ina nga, pasikrituhon o paanis bay nga diri lang sa kusina agi. Ingon ana ang gisulti ni Noy Roger? O Saring, ingon siya nga, pasikretuhon ang kanukag adto sila karon dayon.
adto ka pagion sa putahan sa ilang kusina. Unya, unsa may iyang sulti? Hatagan ko niya karon og kwarta. Nga way ilis-ilis. Ay, hinakaya ng tingog ni mo. Ha? Mas doon ay makadungog. Oo, mo na yung sulti. Kay si Roger ba? Angay kang masayod. Sus na ibog, na ni mo. Ha? Mauna. Og ang kang malipay sa ring. Hatagan ka ni Tiyo og kwarta nga way bayad-bayad. Makatilaw ba gyud ka sa iya nga murag kadako og alho. Ha? Alho? Oo, lagi alho. Kita nga ng alho nga gamiton og lubok sa humay. Ingon anak kadak ang iya. Dili alho, uy. Ang parang lubok tingali sa alho nga dako og taas nga kahoy. Mo tingnan ay buti mo ipasabot no. Ah, basta mauna na. Dako og taas ang iya ha. Timan ina. Kanagang bay Alvin. Kita mo ko ng iya ha. Mura mo nag 50 tabos kadak ang iya ha. Oh, Nya, ha? Saring ato na ko. Basta lakaw din ha kay nagpaabot ni Mustiyo. Arin ako, saring. hatagan ko na kunya kwarta nga way ilis-ilis. Unya, dako pagit kuno kang ni Roger. Ay nga, bahala na lang ni Uy. Nagkinahanglan man sa mi kwarta. Unya, kuan sad cute. Gusto sad kong mutilaw og dako. Bugay na kayo kung nangandoy ni. Bugay na kung ibugay ni. Ilog kay ni Roger. Ay, ang kwarta niya para bayad na mo sa kuryente o para sa bahay. Kalapit. Ulagi. Hatagan na ka. Imong bobi. Ako kumutong. Imong Sangkang nagtilap ko sa imuha. Kumutilap. Kikuti mo ako. Bukas ka sa may anak ni. Karon ako ni kuan nga kuha ko murag ka na kilamin ni ulo karon ako lagi ni kuan makatilaw kayo mabirginin ka gyud ako maigo ka ni ako Kadakuan ang imo. Roger. Pagkunita ko na tanoy, ko dili baluyat na iyat ba na Tingog na dahil ni may tikawang pero kahit pa na imo. Roger. tingog kayo na unsa nini pero kini ba agay ako may mong ayal ka lang Ano ikay kisakitan na ikaw may nituslog. ikaw imo mo kung anak ikaw man ni bawas mo nang Hinahinayan na yan. tunabi ako na ni ikuan sa muha Sige na. Ina na. Paday. pag inabiling tingi Agay, nakukit tinuot. Murag sa pitas. Ay, yan. Roger, agay na. Roger. Dong nadahalang ko. Kigihatagan mo ko niyang kwarta. Gihatagan ko niyang 20,000 pesos, dong. Tungod lang sa kamay na tong problema. Dong. Isugot ka nga hilabtan ka niya. Karoon lang hatagan ng kwarta. May daan naman akong kwarta oh. Kinakauhuan ko sa giya sa taxi nga akong gidriban. Dong, pasaylo ako. Pasaylo ka imong asawa nga makasasa. Pasaylo ako, dong Alvin. Wa ko gyud mapasaylo nga akong asawa oy sa sanga yang nabuhat. Nakigbuwagi ko niya. Kay gihugawan ako sa akong asawa. Mga katamang kasama ang kaagi ni Alvin, dinining tulumanon. What's the style? Ihugawa na sa asawa style.